Ang topic na to may tungkol sa image, no? Mga larawan o bibulto nga sa short aning term yun mo sa akong nahibawan sa Roman Catholic icon veneration. Okay. Kining icon veneration sa pagtuong Katoliko, dili ni siya icon idolatry, no? Ako sang i-explain ng icon idolatry. Ang icon idolatry sa maaning mabasa nato sa Nehemias 9:18 na matod pa. Nagbuhat sila Diyos nga baka ug miingon nga kadto mao ang Dios nga magkuha kanila sa Ehipto. Sa ingon gipasipalahan kanila Ginoo. Tigno sa siya, no? Nehemias 9:18. Nagbuhat sila Diyos nga baka. Uli, kung man katong tulagoy na to ni butang gini sa mga silbulto kung magbaka, no? O miingon nga kadto mao ang Dios. So litra yun, itawag yung Dios. Okay. Nga nagkuha kanila sa Ehipto, sa ingon ipasipalahan kanila Ginoo. Muna example sa icon or nagribulto idolatry. Nganong idolatry tungkol kay iilaman nga Dios. Sa ato laging nahibawan ka ng Diyos, anything, living or none, nga gituhuan na itong Diyos niya, dili tinuo Diyos. So Diyos. Kasi nang doktor, kaya tinuo doktor, karakara, kinuwaan ra. Kana kung Diyos, ditrato na ito nga Diyos, apan dili tinuo Diyos. So Diyos. So muna, laing sitas, Isaias 44:17. Ug ang sobra ni ini, himuon niyang usa ka Diyos. Iyang Diyos, muluhod siya o musimba ni ini. Mag-ampo siya ni ini o muingon, luwasa ako kay ikaw mao ang atong Diyos. Ito ang bersikulo niya itong ituto. Giilagid ba? Itrato ba yun nga Diyos ang dili tinuo Diyos? O ni sample sa idolatry. Now, ang Catholic sa teaching, wala magtudloan na, no? Iwagi pag tulad na ng Katoliko nga kung magdimot ang larawan ni Mary nga tratuho na ito ingon nga Diyos. Kaya kung Diyos pa po na, dili on the Trinity ang Diyos Katoliko. Kinapa mo na is Mary. Diba? O, one. Dili three. O, so, ano? Dayon, sa Josué 23:16, Diego, apan kung dili ninyo tumanon ang kasabutan nga gisugo kaninyo sa Ginoo nga inyong Dios, kung mangadto kamo og mualagad sa laing Dios ug muyukbo kanila, nan silutan kamo niya hangtod nga wala usa kaninyo mahibilin nining maayong yuta nga iyang gihatag kaninyo. Dito ko sa Oseas 14:1-3. Gingon diri, balik o katawhan sa Israel sa Ginoo nga inyong Dios, kay nadugmo kamo tungod sa inyong kadautan. Andama ang inyong igsusulti o balik sa Ginoo. Ingna siya, pasaylua ang tanan namong kalapasan o dawata ang among pangaliyupo ug tumano namo ang among gisaad kanimo. Dili makaluwas kanamo ang Assyria, dili na kami mo kabayo sa mga kabayo, ug dili na kami mo isip nga among Dios ang binuhat sa among mga kamot. Tama ng larawan o bibulto. So, naghisgot diri ba, nga gihulagway ba diri ba nga ang sala diay kanang idolatry, kana bang imong Dios ang binuhat sa kamot? Kung bitaw diri gi-express diri nga dili na nimo buhat ana. Dili na namo imong Dios ang binuhat sa among mga kamot. Kay idolatry mo gila. Teaching as Katoliko, di ba? Kay sa Catechism giingon mo dito, idolatry, meaning ano idolatry? Divinizing what is not God. Namang imong i-Dios ang dili Dios, o na idolatry. Di ba? Dayon sa halaom natoy katang nag-share aning kanabang theologian na Katoliko nga iya pa yung gi-expound sa meaning anang idolatry. Di lang kung kuno na siya nga kanang muluhod kag
tribulto nga imong himuong Dios. Bisan po kung kanang mga hilig nato ba. For example, kanang mga kahilayan nga di na ta mosimba sa tinuod nga Dios, kay i-focus lang ta ang mga kahilayan nga nahimo ng number 1 sa atong kinabuhi. Ay dula tay kung kuno gyapon na. Anang diha na ta munay mo para sa nang droga, no? Sample nga daghang mga eksura to nga nalulong sa droga. Murag na number 1 na nila ang droga, no? So ang Dios murag nawala. Kung amot na secondary ba or wa na gyud, no? So kay na number 1 man nila ang droga, Diyos nila ang droga. Kay wing kag Dios mo man ay dapat number 1 sa atong life. So kung doon natin action, doon natin mga hilig na nahimo na natong number 1 na, ay doon natin hapon na. O, Diyos-Diyosan hapon na. So, ang Diyos-Diyosan, atong iklaro nga, dili lang kayo ka ng butang. Nga, atong gigamas ka mo. Bisan pagalit buhing tao, palitan si Rizal. Kaya naman po yung nagtuon ni Rizal nga, Diyos. Sinaapa siguro si Rizal kung badlungo na so, dili mo na mo, okay. Dili man Diyos si Rizal. So, dili. Pwede mo na itong Diyos, kaya ma-Diyos-Diyosan si Rizal na. So, karon, okay. Now, dirita sa kanang paghimo og icon, narawan og ribulto, per buhat, per gama, nga dili lang i-idolize, dili lang i-number 1 sa kinabuhi, dili yun na siya idolatry. O sa may mga prueba na to, kay kung per buhat, per si, nga kanang mabuhat ka, dautan na, nga naman nga nga kaalama kanang mabuhat ta bisan unsang butang dili man akalam gikan siya wa gikan gina sa Ginoo no anatay sita sa Biblia. Exodus 35 tuling 30 hangtod 35 miingon si Moises sa mga Israelita, gipili sa Ginoo si Bezalel anak ni Uri nga anak ni Hur sa balay ni Huda. Gihatagan siya sa Dios og kaalam sa pagbuhat sa tanang matang sa buhat sa pagbatahom, sa paghimo og mga manindot nga mga plano o paghimo niini ginamit ang bulawan, plata o tumbaga, paghimo og mga alahas, paghulit og kahoy o tanang matang sa buhat sa pagpatahom. Si Bezalel o si Oholiab, ang anak ni Ahisamak sa balang ni Dan, gihatagan sa Ginoo og katahom sa pagtudlo sa uban katakos gaya. Gitagaan sa Ginoo og katakos sa pagtudlo sa uban sa ilang buluhaton. Gihatagan sila niya og igong katakos sa paghimo og tanang matang sa buhat nga himuon sa magkukulit, magdidibuho, maghahabol sa pinong lino, sa asul, sa dagtong pula, sa pulang nga dilana, ug sa uban pang panaton. Makahimo sila sa tanang matang sa buhat o batid mo dibuho. Kinsa asa day gikan ng kaalam sa pagkabatid mo dibuho. Alam nga gikan sa Dios. Ito na mga artist. So, dili gyud wrong ang pagbuhat. Kay kana gali nagpakita lang nga image of God yun dito. Kay nakaambita sa pagka-creator sa Ginoo nga ma-evil ka nga mo kulit. Wala mo. Then karon kung ato yung basahon ng Biblia, actually, ang pagdili, usa naman ang reason. Kana nang i-idolize. Pero ang paghimo, daghang kayong rason. Daghang kayo, nganong maghimo ta? Una, kini nganong maghimo ta larawan tungod kay makatabang ang larawan ng hinumdum. Di ba? Okay. Nausan ako ning di sa tumulit sa Lugayana. Kining mga maayo nga katuyuan sa pagbaton ng mga larawan. Daghan ni, daghan. Okay, muna nga magbuhat ha. Kaya daghan maayong rason. Unya, usa lagi dili. Kana bang pagdili, kana lang idolize. Lordhan ingon nga Dios. I-number 1 sa atong life. Kana lagi dili sa paghimo ribulto. Okay, pero ang paghimo daghan gayong rason ngano maghimo ta. Una kining nagsimbolo sa presensya sa Dios. Nako'y basahon nga sitas, ang 2 Chronikas 4:19. Mao kini ang mga butang nga gihimo ni Solomon alang sa templo sa Dios. Ang bulawan nga halaran, ang mga lamesa nga butanganan sa mga pan nga simbolo
sa presensya sa Dios. Apos mo na, mao kini ang mga butang nga gihimo ni Solomon alang sa templo sa Dios. Ang gulawan nga halaran, ang mga lamesa, nga butanganan sa mga pan, nga simbolo sa presensya sa Dios. Now, wala guys do tulig mga natawag people to. Pero kung usahaw na to ubang mga sitas, giapil. Okay, giapil. Now, ako lang gi-quote ni bisag wala gi-detalye dire kay namo gi mabasa nga simbolo sa presensya sa Dios. Katong tuwas sulod sa templo. Okay. Mao kini ang mga butang nga gihimo ni Solomon. Kung atong labi na kung mulukso ta sa Ezekiel. Diyon sa paggulagway sa templo ni Solomon, templo sa Dios sa panahon ni Solomon na ay larawan sa kirubin o anghel. Na giklaro pa gyud ang dagway sa kirubin, naong tawag gyud. Diba kung atong naon mga simbahan ron sa mga pundok, mga pattern gyud ang sa kining Katoliko kay namang gyud larawan, no? So, ikuan ko 10 minutes na. Oh, sige. Kung tana nga, pareha itong imong i-explain, well, wala mong punta sa imong explanation nga ang mga tao nga gahimo mga imahe, mga gifted na, it's a gift, gina siya, ng mga artist, no? Lagi mo na magaling nga dibuhista. Actually, ang pinaka number 1 manggani nga kanang artist, si Leonardo da Vinci, ang pinaka number 1 gina siya sa tanang henyo sa tibok kalibutan. Ako kabulog nanay nakalabaw sa iya karon wala pa wala pa nakalabaw ni Leonardo da Vinci nga maoy galikha sa Last Supper. So again, sabi mo representation ang mga images Jesus. Wala tayo kung kaan ang mga representation, decoration, or unsa pa man ipang himo. Actually, ang imong ikuan, mga templo na sa unang panahon kang Solomon, arka, kung nila ang presensya ni Lord, kaya nung man si Lord, kung asa ang arka, na ang akong presensya, mabaw sa arka. Klaro mong ginang kuman, diba? So, wala tayong problema na. Pagabot sa biting na bronze, isugo po ito niya ni Moses, kay lagtaw ka dito, sama sa pagpatas ni Kristo, maayo, katong mga napakang bitin. Pero ang continuation nato, the moment nga gisugdan na og worship, the word idolize. Sakto din ako. Si Lord ako ila pagubaan ko. Diba? So, ang akong premise in idolatry, sakto po ka bro nga, actually paging kong idolatry, di man kining mga imahe dahil ang mo abot sa kong mind. Sakto ka, ang idolatry, dili lang kanang mga gina-worship nato nga butang, material. So atong ikuan unsa ning idolatry nga gi-hate ni Lord. Anything nga mupuli sa iyahang pwesto sa imuhang kasing-kasing dili Dios nato. Material man na siya, relationship, tao ba na siya, or anything. Sila pa nasa langit, nasa yuta iskuan. Ayaw na siya ginunikuan kay ang atong Diyos nga ginasimba no, kanina sa Isaiah 43:10-13, no other God. Wala tayo laing Diyos. Siguro agree man tayo tanan mga brothers. Yes. Wala tayo laing Diyos nga ginasimba. Kaila po tas itong Ginoo. Abot na itong Trinity, Father, Son, Holy Spirit. Kabalota mo ng Ginoo, Elohim, God, sa may itong itawag Emmanuel, tanan yung ingalan siya, Yahweh. Mao nang Ginoo nga atong ginasimba.